Eksklusibong gipasilip sa Cagayan de Oro City Water District ngadto sa GMA Regional TV1 Mindanao ang ilang laboratorio kung nasa ginapailawom sa test ang ilang tubig nga ginasupply sa syudad. Lakip sab sa gipakita ang ilang proseso sa pag-disinfect sa tubig gikan sa ilang booster station sa downtown area. Ano ang report ni Cyril Chavez? Sa pagtugod sa kadagkuan sa Cagayan de Oro City Water District, eksklusibong gibisita sa GMA Regional TV1 Mindanao ang makasandig booster station sa buhatan. Lakip na ang ilang laboratorio kung asa ginahimo ang adlaw-adlaw nga test sa ilang tubig. Una namong giadtuan ang laboratorio sa COWD kung asa pagsulod pa lang, ipasulob na kami og sanitize nga tsinelas aron dili makasulod ang kagaw gikan sa mga sapatos. Gilayong gipakita ni Ralph Takas-Takas, ang chemist sa COWD, og Jovira Chris Coino, registered medtech og Senior Quality Control Inspector ang proseso sa pagtest sa kalidad sa tubig nga ilang ginasupply sa mga konsumante sa syudad. Usa sa ilang gidemo ang physical chem analysis og microanalysis kung asa masuta ug aduna ba kini bakterya o kagaw. Matud pa, adlaw-adlaw kalibot suroy ang mga personay sa COWD sa laing-laing lugar sa syudad aron manguha og water samples nga ginapailawom sab nila sa testing sa ilang laboratorio. Si Water District is currently naman ga-facilitate sa iyahang testing even though di ba siya DOH accredited because we also are mandated by the Local Water Utilities Administration or LUA nga mapasa og report. And ang tanan ginapasa ng mga report is katong mga ginako ng mga sampling sa mga balay-balay. Sunod damong gibisita ang ilang booster station kung asa makita ang mga dagkong tubo o pasilidad kung asa nagikan ang tubig nga ginaapod sa mga konsumante sa downtown area sa syudad. Ipakita sab nila ang makinarya kung asa nagikan ang chlorine dioxide nga ilang ginabutang sa tubig isip disinfectant. Og aron masuta ang kalidad sa tubig gikan sa mong booster station, gipailawom sab kini sa test kung asa mipasa kini sa standard. So karon ato sa 0.29 ang ato ang level of chlorine dioxide dire, which is nasa sa 0.02 to 0.4 nga range. Gani aron mapamatud-an gyud nga limpyo ang ilang tubig gikan sa booster station padulong sa mga konsumante. Mismo sina Ralph ug Jovira miinom sa tubig gikan sa gripo sa lugar. Siyempre mga kapuso, human ni Sir Ralph, ako po mismo musulay sa tubig gikan din sa Cagayan de Oro City Water District. Fairness, mainom gid siya mga kapuso. Hinuon miangkon ang COWD nga posible gyapon nga maubos ang kalidad sa tubig. Limpyo gyud ang tubig pagawas. Pagawas lang dire naay mga factors like leakages, ay ginatanaw po nato ang other factors with the environment kung unsa pud kahugaw. Busa apliko no sila sa mga mupaabot og mulo bahin sa kalidad sa tubig. Naka may hotline nga pwede ta magtawag and then pwede na actionan diretso if available lang po. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.